Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag kanatong tanan? Kini na usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Muhatod na sab kaninyo og usa ka oras og 15 minutos. Kining tulumanon kini sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Gadiin gipangluhan kini sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O kining maong programa inyong mabati sa matag Domingo alas 11 ngadto sa alas 12:15. Mao nga ako mga pag-awhag sa tanan mga kigsuonan ug usab ako moingon nga mangumusta kaninyo kung kamo ana ba karon sa kabaskog sa lawas o ako mga pagpangumusta usab sa tanan nga mga kigsuonan dadapit sa Monteswerte, Carmen, Bohol. Kumusta diha sa atong mga kigsuonan diha sa mga Divino family? Kumusta kaninyo diha brad o sisters? O igumsab diha dapit sa Ormoc, kang Brad Jigo, kang Boy Ortiga, ano family. O uban pa nga magkigsuonan diha dapit sa Ormoc, kumusta kaninyo mga igsuon? O diha dapit sa Palumpon, sa San Isidro, diha dapit sa Nabal, sa Biliran. Kumusta usab diha sa mga Patio family? O ilabi na kayo diha sa Hinguog, no? Kaya abot man atong programa diha dapit sa Hinguog, diha dapit sa Surigao, diha dapit sa Negros, sa Bukidnon, Dipolog, Dumanggiti, Usami City, Oroquita City, sa Pangdalaga, diha usab sa Misamis Occidental, sa Del Pilar. O diha dapit sa inuntang Lapu-Lapu, kang Brad Ruyo, o yung usab diha kang Sister Jane, kumusta Brad ug sister? O diha dapit usab sa Millanilla, sa mga Castañares family, kumusta diha? O yung sa dapit diha sa Tugluan, kay kusugman ganing maong programa, diha dapit sa Balingasag, o diha usab sa Pinamunguhan, na kita yung mga programa diha. O yung usab sa atong chapter president diha sa Mandawi, no? Diha kang chapter president Chopilo Sibilia, uban usab sa iyang pamilya kanang Lita, kumusta? O uban sa iyang pamilya usab. O ilabi na gayod diha dapit sa kang nang Suping Perulino nga kanunay gayud kini siya nga nagmonitor sa atong programa. O ilabi na usab diha sa inahan ni Brother Samuel Montemayor. O wala karon ang ato ang isuon si Brother Samuel Montemayor tungod kay nananghit kato siya nga aduna siya asikasuhon. Mao nga kita lamang karon ang magdala nining maong programa. Ug sa tanan lang gayud nga magkaigsuonan, kumusta kaninyo? O ilabi na usab sa ato ang mga viewers sa nagpaminaw usab sa ato ang mga nagalain nga mga kuan, no? Suking tigpaminawan sa radio. O ilabi na usab diha sa paglantaw usab nila sa Facebook o sa YouTube, kumusta na lang kaninyong tanan? O manghinaot ako nga anak kamo sa kabaskog sa lawas aron nga kana mo inyong magamit. O ni adiay ang ato ang usa ka igsuon, no? Si Brother Samuel Montemayor mapagi pag-abot. Mao nga abi nako og ang iyang pagpananghid nga mingon siyang madto siya sa iyahang farm, no? Niamday siya karon mao nga maugi pag-abot sa to ang inong taysoon nga magwali si Brother Samuel Montemayor. O akong ihatag usab kaniya ang maong pagpangumusta kay niya mang karon siya abin ako og di siya moabot. Ako ihatag ang microphone kaniya. Mayong buntag usab kaniyong mga kaigsunan o mga kagalaan. Idiya po si Brother Samuel Montemayor padayon dia po nga magituban kaniyong ni Dora ini usa ka oras ug 15 minutos, no? Ini atong programa mga nagtulambag sa Pilipinas. So, kumusta na lang sa tanan ng mga kaigsunan nga nagasunod ini atong programa diha sa Facebook o sa YouTube, mayong pagpamati o pagtanaw ng programa, no? Nga mga nagtulambag sa Pilipinas. O aron sa dili malangan, ihatag ko ibalik ko ni Brad Cesar aron pag-hisbot sa pima nga pagkakataon ni nagkakaroon. Ang ato karong tema Brad Samuel mao ang kabahin may tungod nining gi himo karon sa mga nakalain nga mga relihiyon. O kita nasayod
nga kita naginusara lamang sa pagwali diha sa Espiritu Santo. O ang kadaghanan karon sa nagkalaing mga relihiyon, daghan man ni sila nga mga nagkalaing nga mga relihiyon, ang uban nagwali sa Elohim nga mao ang ato ang Ginoong Jehova o kun Yahweh sa uban no nga mga translation sa Biblia. Ang uban usab gitawag nila El Shaddai. Naisab ang ilang mga pagwali kalabot sa amahan. Kaya ginabahin man sa tulo ka dagkong panahon, panahon sa amahan, panahon sa anak o panahon sa Espiritu Santo. Mao nga ato kining tukion sa Biblia kung ang pagwali sa amahan nga mao si Elohim o El Shaddai o Yahweh sa uban nga mga nakalain nga mga translation nga mao sa gituhuan sa nagwali o Diyos nga amahan, ato ning usisahon kung kadtong pagtulunan sa amahan nagpadayon ba to? Ug ato usab nga tun-an kay naa man po'y nagdala sa ngalan ni Kristo, gani daghan karon ang mga nagkalaing mga relihiyon nag-ilog kung nabukog pa ni Kristo, murag mga iro ning maong mga relihiyon karon nga gitabangan nila si Kristo og angkon nga kuno sila mao ang tinukod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Pero mahibulong ta nga kining nagdala og Kristo karon nag-iyahay og palabaw-labaw, nag-iyahay og sig-angkon nga unta pulos man Kristo ang ilang gidala, mahibulong ta nganong wa ni magkayusa ning maong mga tawhana nga nagwali diha kang Kristo. Ug ato ning usisahon sa Biblia kung ang pagwali ba kang Kristo nagpadayon ba hangtod ining mga panahon na karon. Kay mao lagi nay among giingon nga daghan karon ang nag-ilog sa ngalan ni Kristo, iyahay sila og angkon nga ang iglesia daw nga ilang gitukod, mabunagin man, maprotestante man, o unsang matanga sa relihiyon, makatoliko man, masabadista man, unsa pa nga matang sa relihiyon, daghan man ni silang nag-angkon karon. Mao nga ato ning usisahon sa Biblia kung ang pagwali kang Kristo nagpadayon ba? Kay ni aman mi karon sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo og wala ba po'y Espiritu Santo nga nakasulat sa Biblia nga maoy dadon niining ikatulong panahon nga dunay mga tao nga gihimong kasangkapan usab sa Espiritu Santo. Sa samang pagkagiusab sa panahong Israel, doon na usay mga kasangkapan nga mga katawhan nga diin magdala sa pagwali ka sa kang Elohim o Yahweh o El Shaddai na abapoy mga tao nga gihimong kasangkapan o instrumento aron maiwali ang ngalan ni Jehova. Og sa ikaduhang panahon usab, doon na basay mga gihimo si Kristo nga mga tinun-an aron iyahang sangunan sa pagwali sa may balita diha kang Kristo o kinsa usab kini sila duna bay kalabtanan kining mga reliyon karon nga nagdala sa ngalan ni Kristo kun sila ba mao ang gitudlo ni Kristo nga maoy magpadayon sa pagwali sa may balita kang Kristo. Mani karon ang atong sayron Brad Samuel. Bueno Brad Samuel, ihatag nako nimo sa dili patam ato kang Kristo ato sang hisgutan ang panahon sa amhan nga mao si Yahweh o Elohim o El Shaddai sumala sa man nakalaing mga translation sa Biblia. Sa unang kapanahonan Brad Samuel, kung ang katauhan sa unang kapanahonan unsa bay tawag sa katauhan sa Dios di sa tabagisgot kang Kristo unsa bay ngalan sa katauhan sa Elohim o El Shaddai o Yahweh unsay pangalan atong unang katawhan nga maoy gisugo sa pagwali sa ngalan ni Jehova. Naabay nakasulat sa Biblia Brad Samuel kinsa kining maong mga tawhana? Ani Brad Cesar, sa unang panahon sa wala pa ang moabot ang ikaduhang panahon diha sa tong Ginoong Hesukristo, dunan nay mga katawhan nga nagwali o giila lugar sa Dios sa una pagyong kapanahonan niya. Mao kini ang mga katawhan nga mao kini ang gipili or usab sa Dios
mismo siya raw sab ang nagtukod og nahimong magtutukod nining maong katawhan nga iyang gipili. Sa ikaduhang Samuel, sa iyang kapitulo 7 bersikulo 10 inyong patalingugan, ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, ug magapamutang kanila aron sila magapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit, ug dili na magabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Busa timan ta nga kining maong katawhan nga Israel, ang Dios mismo ang nagpili ni ining maong katawhan, gawas nga siya usab ang nagpili ni ining maong katawhan nga Israel, siya pa pod mismo ang nahimong magtutukod ni ining maong katawhan nga Israel. Neo, basahon ko ang 24 sa kapitulo 7 sa mao gyapon nga basahon sa ikaduhang Samuel. Gingon, ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel, mao ang imong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan, ug ikaw Hiuba mahimong ilang Dios. Busa kining Israel nga gipili sa Dios nga mo'y iyang katawhan, siya ra po sa mismo di ay ang Dios nga mao siya ba mao ang nahimong magtutukod ni ining maong katawhan nga Israel. Karon, nagtin-aw nato sa Biblia nga sa unang kapanahunan ang tawag sa katawhan sa Dios Israel. Sumala sa gibasa ni Brad Samuel nga mao ang gitukod nga katawhan sa Dios sa unang kapanahunan. Wa patabagisgot og Kristo ha. Timan-an ninyo ha, kamo mga na minaw karon, ayuha pagpaminaw aron inyo gyung masabtan unsa ang dintunganay nga mga nakasulat sa Biblia. Karon, sa diha nga mohimo ang katawhang Israel, mumantala sila, dili si Kristo ang ilahang imantala, ngano man, dili pa man panahon ni Kristo. Ang ilang imantala, mao ang amahan, nga mao ang atong Ginoong Hiuba, o gitawag sa ubang translation no Elohim or El Shaddai. Doon na ba kita malig-ong prueba? Naa. Ngulay lain nga ang ilang imantala o iwali, mao lamang ang ngalan ni Jehova sumala sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 o 4. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid Dios sa pagkamitinumanon ug walay kasalanan. Siya matarong og matulid. Kun mao, atong nakita nga sa unang kapanahunan, wala pa si Kristo, ang ilang imantala, dili si Kristo, kundili ang atong Ginoong Jehova. Timan-an ninyo, kamong naminaw karon, kay wala ra ba ni gisulti sa ubang relihiyon Ha? Karon, sa diha, nga ang katawang Israel, Brad Samuel, kung muhimo sila sa panaghiusa o asa nila hiusahon ang mga katawhan nga ilang makabig, nga ilang mawalihan, nga ilang i-recruit, kumbaga. Asa nila hiusahon, asa nila dadon. Deuteronomio kapitulo 13 bersikulo 4 Samuel. Asa nila ihiusa, asa nila dadon ang ilang mahimong membro. Dito ba kang Kristo o asa dapitan nila dadon? Sa ding muhimo sila sa pagpamatuod, Brad, sisa og kayusahan. Walay lain lugar nga kayusahan, lugar nga ilang dadaan lugar sa tao sa dihang human nila mawalihan sa ilang panahon, dili sila ngadto paghiusa kang Kristo, sanglit ang panahon dili pamantok panahong Kristiyano. Correct. Kundili ang ilang kayusahan ingon nga mao ilang gitudlo sa ilang pagpamatuod sa tanang mga tao niadtong panahon na walay lain diha sa kayusahan, diha sa ngalan nga Hiuba. Niao? Sa Deuteronomio 13:4 inyong patalinghugan gingon, magalakaw kamo sunod kang Hiuba nga inyong Dios, ug kaniya mga hadlo kamo ug magabantay siyang mga sugo ug magasugot sa iyang tingog, ug kamo matud pa magaalagad kaniya ug managhiusa ngadto kaniya. Busa wala day laing kayusahan nga ilang dadaan sa ilang mga tawo human nila mawalihan niadtong panahona sa unang panahon, diha lamang dadon hiusahon ng tao, diha lang sa ngalan nga Hiuba nila ipaalagad. Oh, klaro ang gibasa ni Brad Samuel. Sawa pa ang panahon sa atong Ginoong Kristo, diha nila dadun ang ilang mahimong membro diha sa
atong Ginoong Jehova kay panahon pa man ni sa Dios nga man. Wala pa may Kristo na ng mga panahon na. Karon sa diha nga muhin mo sa pagtudlo ang katawang Israel bisan ngadto sa ilahang mga paryente, sa ilang mga anak o kinsa pa ang naa sa ilang mga kaila. Kinsa ang ilang itudlo? Dili si Kristo, kundi ang ilang itudlo mao ang atong Ginoong Jehova sanglit panahon pa man kana sa amahan. Wa pa man ang atong Ginoong Kristo anang mga panahon na. Basahon ko ang nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 4 sa 9 ang atong babasa giingon. Magpatalingog ka o Israel. Kining Israel mao maning katawhan sa Dios kay gipili. Si Jehova nga atong Dios may usa lamang ka Jehova, wa gyud nga ni diri Kristo. Og higugmaon mo si Jehova sa imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing og sa bug-os mong kalag og sa bug-os mong gahom. Og kining mga pulunga nga gisugo ko niining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing o igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak o nana og magsulti ka may tungod ini sa magalingkod ikaw sa imong balay og sa magalakaw ikaw sa dalan og sa imong paghigda og sa imong pagbangon og ihigot mo kini timaan sa imong kamot og mamahimo kini nga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata og igasulat mo kini sa mga haligi sa pultahan sa imong balay o sa imong mga ganghaan. Kung mao matin-aw atong nabasa sa Biblia nga kung ang katawhan nga Israel kung sila muhimo sa pagtudlo sa ilang mga anak, sa ilang mga parinti, o sa ilang mga kaila, walay lain, nga ilang itudlo, mao lamang ang atong Ginoong Jehova, dili si Kristo, mao ilang itudlo, sanglit, dili pa man kato, panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Karon, mao man kana ang mga nakasulat sa Biblia, Brad Samuel. Karon, ang katawang Israel, kadto ba ang ilahang kumo sila mawang gipili ingon nga katawhan sa Dios? Doon na ba'y gihatag nga tulumanon, Brad Samuel, ang maong katawhan nga Israel aron nga mao unta kini ang ipapatuman ni Jehova ngadto sa iyang katawhan. Ezekiel 20, Brad Samuel, versikulo 13 ug 16. Unsa man ang gipakita sa Biblia, gihatagan ba silang tulumanon ug ang katawang Israel nakatuman ba sa tulumanon nga ipabuhat unta sa Dios ngadto kanila? Unsa bay nakasulat sa Biblia, Brad Samuel? Aniya, Brad Cesar, mo kini ang lugar nga gihatag nga tulumanon, lugar ngadto sa mga katawhan nga Israel sa kaning panahon nga kung unsa kanang tumanon nga gihatag sa Dios ngadto kanila na atong pagabasahon ang Ezekiel sa iyang kapitulo 20 versikulo 11 sugod hantod lang sa 13. 13. Oh, Bisan ngadto sa 16 na lang, Brad Samuel. ato pagabasahon mo kini. Unahan 13. Gihatag ko kanila ang akong kabalauran o gipakita kanila ang akong mga tulumanon nga kung tumanon sa tao siya mabuhi diya kanila. Sa 12 labot pa usab gihatag ko kanila ang ilang mga adlaw nga igpapala aron mahimong usa ka timaan sa tilawala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagabadaan kanila. Sa 13 apan ang balay sa Israel misukol katong gihatag lugar nga kabalaw-oran ngadto kanila. Misukol daw kay wala man nila tumana. Apan ang balay sa Israel misukol bato kanako didto sa kamingawan sila wala magalakaw sa akong kabalauran. Ug sa likoy nila ang akong mga tulumanon nga kung tumanon o nga kung bantayan kini sa tao siya mabuhi diha kanila. Ug ang akong mga adlaw igpapulay ilang gipalasipalahan sa hilabihan gayud unya ako miingon nga ibubo ko ang akong kaligutkot diha sa ibabaw nila didto sa kamingawan aron sa pag-ut-ut kanila. Apan gibuhat ko ang angay alang sa akong ngalan aron kini matud pa dili pasipalahan sa atubangan sa mga nasod sa kangkansang pagtan-aw sila gipagula ko. Sa 15
Labot pa usab, ipanumpa ko kanila dito sa kamingawan nga sila dili unta dadon ngadto sa yuta. Gihatag ko kanila yuta nga nakapaagay sa gatas ug dugos nga mo'y himaya sa tanang mga yuta. Sa 16 tungod kay kisalikway nila matud pa sa Dios ang akong mga tulumanon ug sila wala maglakaw sa akong kabalauran ug nagpasipala sa akong mga adlawng igpapulay kay ang ilang kasing-kasing nagasunod sa ilang mga Dios-Dios. Busa mo kana ang nahitabo? kasaysayan nga sa dihang ang katawan nga Israel kanhi nga gipili sa Dios, kitagaan niya kasuguan, kabalauran, tulumanon nga kung tumanon sa tao kanang Mabuhi unta sila. pero kay kanang gihatag sa Dios nga iyang kabaloran wala man Makatuman. tumana sa Dios busa matulpas sa 13 apan ang balay sa Israel daw misukol bato kanako nga naman kay wala man nila tumana ang kabalauran nga gihatag lugar sa Dios ngadto kanila. Oh, nagsimba na noon sila sa Dios. Instead nga unta ang Dios nga ilang pagkasimbahon, mao ang atong ginunghuba, dito na noon sila nag-alagad sa Dios. Sumala sa atong natagad sa Biblia. Karon, unsa pa'y gipakita sa Biblia, may tungod datong unang katawan ng Israel. Aron lagpot po ta dito kang Kristo unsay nahitabo kay di man isultis na kalaing relihiyon budiretso man ang dayon sila gwali kang Kristo pero wa man nila sugda ug unsay nahitabo sa unang katawhan nga Israel ngano nga dunay Kristo ang kalibutan. Dili nila naisulti ngano man dili sila makasulti kay dili sila maong kamatuoran. Dinhi lamang sa pagtulunan sa PBCM, musaysay kami kung unsa ang nahitabo kanhi sa unang katawan ng Israel. Ayha dayon nato ipadayon diha sa atong Ginoong Jesucristo o sa unsang hinungdan ngano nga dunay Kristo ang kalibutan. Wa man isulti sa ubang mga relihiyon. Karon kay ang Israel misukol man taliwala nga dunay tulumanon o mga balaod ni papatuman ngadto sa katawong Israel apan wala sila makatuman kay nag-alagad sila sa mga Dios unsa pay gipakita dinhi. Basahon ko ang Isaiah sa kapitulo 1 o ang iyahang bersikulo 2 ngadto sa 4 nag-ingon, pamati o mga langit o patalinghog o yuta kay si Jehova nagsulti ako nag-alima o matuto sa mga anak og sila nanukol bato kanako na unsang matanga sa pagsukol sa katawong Israel ngadto sa Dios ang baka nakaila sa iyang tag-iya ug ang asno sa pagpasungan sa iyang agalon apan ang Israel wala makaila sa iyang Ginoo ang akong katawan wala pa gingo dinhi pagtulo timbang sa 4 makasasala nga nasod usa ka katawhan nga natugob sa kasalanan usa ka kaliwat sa mga mamumuhat sa dautan mga anak nga nagapatigayon sa kangilaran sila mingbiya kang Jehova. So ang katawang Israel nga maunta sila'y gipili sa Dios wala makatuman sa mga balaod kay papatuman sa atong Ginoong Jehova kun dili mingbiya sila sa atong Ginoong Jehova nagsimba hinuon sila ngadto sa mga Dios. Karon Brad Sambel unsa bang matanga sa mga Dios nga ilang gihimo Exodo 32 Brad Sambel ngadto sa bersikulo 1 ug 9 unsang matanga sa mga gisimba sa katawang Israel nga diin ini ang Dios na suko bato kanila unsa mang mga matanga nga ilang gisimba nga gitawag og mga Dios sumala sa Biblia nga mao kana nga ang katawang Israel misukol batok sa atong Ginoong Jehova. Aniya Brad Cesar atong pagbasahon ning gingon mong sita sa Exodo sa iyang kapitulo 32 unya uno ngadto sa 9 bersikulo 1 ang sugod hantod sa bersikulo 9 gingon og sa diha nga nakita sa katawan ni nga si Moises nagdugay sa paglugsong o sa gikan lugar sa bukid ang katawhan nagtigom sa ilang kagalingon ngadto ka nga Aaron ug miingon kaniya
tindog og bati kami og mga Dios nga magauna kanamo kay may tugod ni ining Moises kadtong tao nga nagakuha kanamo gikan sa yuta sa Egipto, kami wala manghibalo kung unsay nahitabo kaniya. Ug si Aaron miingon kanila, panangtangan ninyo ang mga Arios nga bulawan Mga pursiras. nga anaa sa drunggan sa inyong mga asawa ug sa inyong mga anak nga mga lalaki nga sa inyong mga anak nga babae ug dadana kini ninyo nga ri kanako ug ang tibok nga katawhan na nagtangtang sa mga Arios nga bulawan nga diha sa ilang mga dalunggan ug gidala ni kini ngadto kang Aaron ug siya nagadawat dinhi sa mga kamot nila ug gikulit kini niya uban sa usa ka silsil ug himo niya kini nga usa ka nating baka nga tinunaw ug miingon sila kini sila mo ang imong mga Dios o Israel nga mikuha kanimo gikan sa yuta sa Egipto og sa diha nga si Aaron nakakita niini nagtukod siya og usa ka halaran sa atubangan sa nating baka ug si Aaron nagmantala og mingon ugma mao ang fiesta ni Jehova ug nagmata sila sa pagsayo sa sunod nga buntag ug na naghalad sila nga mga halad nga sinunog ug nagdala sila og mga halad sa pakigdait ug mitindog ang katawhan sa pagkaon ug sa pag-inom ug na nagpanindog sila sa pagdula o ngingon sa site og si Jehova mingon kang Moises, lumakaw ka, lumugsong ka ngadto sa ubos kay ang imong katawhan nga gikuha mo gikan sa yuta sa Egipto na nagdaot sa ilang kaugalingon sila nahisamang sa hinanali gikan sa dalan nahisimang sinali daw gikan sa dalan nga akong gisugo kanila og na nagbuhat sila alang kanila og usa ka nating baka nga tinunaw og nagasimba sila niini og na naghalad sila niini og na nagingon kini sila mo mao ang among mga Dios o Israel nga gikuha kanimo gikan sa yuta sa Egipto sa 9 og siya mingon ka Moises nakita ko kining katawan ug aniya karon kini mo ay katawan nga magabii o magaahi og liog matut pa katong katawan diay Giingnan nga mga gahig liog. nga iyang gikuha gikan sa dito sa Egipto nga na nagsimba sila nagpahimo lugar sila sa mga kanang mga Dios nga dili matud nga Dios nga katong mga tinunaw nga mga kanang bulawan nga gihimo nilang nating baka nga tinunaw ug mao kadto ang ilang gisimba niadtong panahona Brad Cesar. Karon ingon ana ang nahitabo sa katawang Israel niadtong unang kapanahunan instead unta nga si Jehova mo ilhon nila nga Dios dito na mahinuon sila sa mga Dios sama sa mga katong larawan nga baka o katong baka nga pinaagi sa mga bulawan nga ilahang gitigom dito naman hinuon niya gitunaw ni Aaron dito naman hinuon ang katawang Israel nagsimba nag-alagad sila nanhain pa ang katawang Israel hain pa sila nag-alagad dinhi sa maghukom kapitulo 10 bersikulo 6 ngadto sa 15 ato pagabasahon nagingon og ang mga anak sa Israel nagbuhat pag-usap imbis nga nakasala sila nagbuhat apot pag-usap ngadtong dautan kita mo na sa mga mata ni Jehova og ming alagad sa mga Baal og sa mga Astarot sa mga Diyos sa Syria og sa mga Diyos sa Sidon og sa mga Diyos sa Moab og sa mga Diyos sa mga anak sa Amon nga mga Diyos sa mga Pilistihano ug ilang gibiyaan si Jehova og wala na mag-alagad kaniya og ang kasuko ni Jehova misila o batok sa Israel og iyang gibaligya sila ngadto sa kamot sa mga Pilistihano og ngadto sa kamot sa mga anak sa Amon og sila nagsamok og nagdogdaog sa mga anak sa Israel nadtong tuiga sa 18 ka tuig. Imagine ka ang pag-antos sa katawang Israel 18 ka tuig, 18 ka tuig sila nagdaog-daog sa tanang mga anak sa Israel nga dito sa unahan sa Jordan sa yuta sa mga Amorhanon nga dito sa gitawag og Galaad. Unya gingon dinhi og ang mga anak sa Israel mingtuaw ngadto kang Jehova nga nag-ingon. Kami nakasalabato kanimo tungod nga kay gibiyaan namo ang among Dios ug nag-alagad sa mga Baal
Og si Jehova miingon sa mga anak sa Israel, wala ba ako magaluwas kaninyo gikan sa Ehiptohanon o gikan sa nga Amorihanon, gikan sa mga anak sa Amon o gikan sa mga Pilistiyanon? Sa mga Siryohanhon, usab ang mga Amerikanohon o ang mga Moanhanon na nagdaog-daog kaninyo o kamo mingtuaw kanako o giluwas ko kamo gikan sa ilang kamot. Bisan panini kamo mingbiya kanako og nag-alagad sa laing Dios, ingon ini dili nako bagaluwas kaninyo, matud pa ni Jehova paglakaw kamo og sangpita ang mga Dios nga inyong gipili, paluwasa sila kaninyo sa panahon sa inyong kagulanan. Ug ang mga anak sa Israel miingon kang Jehova, kami nakasala buhatak kanamo ang bisan unsang maayo kanimo, luwasa lamang kami niining adlaw, matud pa sa katawong Israel, kami nangamuyo kanimo. O taliwala na ito mga panahon na nga sila gidaog-daog sa 18 ka tuig, apan sila gi panalipdan gihapon sa Dios, apan tungod kay gahi lagi gliog, tikik og liog, mao'y hinungdan nga ang katawang Israel nadto mga panahon na nasuko ang Dios o gani paman ang Dios gani nagbasol ngadto nganong gibuhat niya ang maong katawhan nga Israel. Naaman na mabasa man nato na karon. Kaya ang katawang Israel nagkasala man sila, wala na sila magtuman sa mga tulumanon nga balaod nga gihatag sa Dios ngadto kanila, mao'y hinungdan nga gipadala ang atong Ginoong Hesukristo. Basahan ni Brad Samuel ang Juan 3:16, unsa ang mabasa nato diha sa Biblia. Aniya, Brad Cesar, matud pa sa 3:16 kumo ang Israel Nagkasala, kalaman, gipadala niya ang iyang bugtong anak nga mo ang atong Ginoong Kristo, kay matud pa sa 3:16 ingon, kay gihugma kayon sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Usa ko kay ang katawhan nga Israel kanhi nagkasala, sa mo hinungdan nga ang Dios ang nga Amahan nagpadala siya siyang bugtong nga anak nga kun matud pa kun dawaton kun mutuo man ang tao dili sila malaglag kun dili makabaton sila og kinabuhing dayon. karon gipadala ng anak, o niya natas ikaduhang panahon, wala nang una. Pero ang katong unang kapanahon na Brad Samuel kang Jehova, kay nagkasala man ang katawang Israel. Doon na ba'y tagna sa Biblia nga katungalan Jehova dili na yuto hisgutan? Naabay mabasa sa Biblia Brad Samuel, kay lagi ipadala naman ang iyang bugtong anak sa ikaduhang panahon. Unsa may nahitabo nadtong panahon na sa panahon kang Jehova, naabay tugon si Jehova nga ang iyang pangalan padayon baghapon sa pagtudlo hangtod ni mga panahon na karon. Sa pag-abot lugar sa panahong Kristiyano, Brad Cesar, mo nga ang panahon nga nauna lugar nga kapanahonan sa Amahan nga diin ang mga katawhan niya nga mga Israel kumukay nagkasala sila sa ilang pagpamatuod usab, doon na po'y tagna nga ilang dapit nga pagatumanon nga katong ilang gipamatud-an doon ay tugon ang Dios nga masyuba nga dili na itudlo o dili na hisgutan ang iyang ngalan hangtod niining atong kapanahonan karon yaw. Sa Jeremias ang kapitulo 31 inyong patalingogan versikulo 31 niya editso lang nato sa 34 giingon, aniya karon ang mga adlaw maabot na nagaingon siya nga ako magabuhat ug usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Kung unsa kana nga tugon nga gibuhat nga gipinikito gayud sa Dios kapag tugon ngadto sa iyang mga katawan kanhi nga Israel sa 34 kung unsa kana nga tugon gingon ug sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo ug ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova. Bisag di lang tataman katong tugon nga sa pinusugdan nga ilang gihimo sa mga katawan
gitudlo unta si Jehova. Nga ilang gitudlo ang ngalan ng Jehova, pero miabot ang panahon nga katong pag-alagad o pagtudlo nila sa ngalan ng Jehova, ang Dios mismo mo ay himo no sa bugtugon ni adto nga katong ngalana nga gihimo nga gitudlo sa mga Israelo nun kani, dili na moabot ang moabot na ang panahon nga kadto dunay kinutuban nga dili na hisgutan ug dili na day itudlo pa ang iya ngalan hangtod nining atong kapanahon. Oh, mao na ang pagsiparit, mao na ang pagbahin-bahin sa Biblia. Dili kay diretso laday mong Kristo. Wagay mo may palugon sa nitabo sa unang katawhan nga Israel, mga maong unang katawhan nga gipili sa Dios atong unang kapanahunan. Mudiritso lang dahil mo kang Kristo, isay-isay una. Ug unsay nitabo sa unang katawhan nga Israel, hangtod nga maabot kita diha kang Kristo. Ingon ana ang pagbahin-bahin, ingon ana ang pagtagod-tagod sa Biblia. Kaya ang mga ministro sa PBCM, dili kami makaasoy nini kung dili pinagi sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas iyo inyo Senyor. Siya mao ang naglamdag kanamo, siya mao ang nagtudlo kanamo nga ingon ana ang pagbahin-bahin sa Biblia. Pero subo kayong palandungon nga ang uban nga magwali sa Biblia gidiretso-diretso ug unsay makapabor sa ilang doktrina didto nila tagod-tagod balik-balikon gyud ang ilang mga doktrina nga hiwi pa sa tanang hiwi. Mingon tag hiwi may gyud ni ato mingon ni ipalugdang dat Samuel nga kini magdala-dala og Kristo mao baning mga matang sa mga tao ang gihatagag katungod nga magwali sa ngalan ni Kristo. Kinsa ba ang gihatagag katungod nga magwali sa atong Ginoong Kristo? Kini bang mga reliyon karon nining nangabot dining atong kapanahunan karon? Mao ni ang atong usisahon mga higala o mga kaigsuonan karon. Kay gipadalaman sa amahan ang iyang bugtong anak sa ikaduhang panahon mao si Kristo. Mayon sa may gitukod ni Kristo. Nagtukod si Kristo og iglesia nga giangkon ra banis mga nagkalaing reliyon karon nga nagdala og Kristo. Unsay purpose nganong nagtukod si Kristo og iglesia naay purpose. Unsa man ato mabasa, tinuod ba nga si Kristo nagtukod og iglesia? Oo. Mateo 16:18 nag-ingon, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nin bato pakatukuron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kaniya. Sa atong nabasa, si Kristo nagtukod og iglesia, dili daghang iglesia. Pero may buong ta, dunay 4,000 karon ka iglesia nga si Kristo ang ilang gidala. Ang pangutana, usa lamang ka iglesia ang gitukod ni Kristo, dili daghan. Mao na timan-an ninyo kamo mga naas relihiyon karon. Beon sa man ang ngalan sa iglesia Brad Samuel nga gitukod ni Kristo, gitawag ba po sa iyang pangalan? Mao ni atong sayrong karon kay daghan kayo karon ang nag-angkon o iglesia ni Kristo, pero ang pangutana nahibalo ba sila o unsay nitabo natong iglesia nga gitukod ni Kristo? Pasabrat Samuel Niya Brad Cesar sa diyang itukod na ni Kristo ang iglesia, kay iya man ang gisaad nga tukuron ko ang iyang iglesia, kundi usa lang ang iglesia ang gitukod pero sa diyang natugod na ang katawagan niya na matud pa sa Roma sa iyang kapitulo 16 versikulo 16 inyong patalinghugan, pagpangumustay kamo ang usa sa usa pinaagi sa balaan ngalok ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kaninyo. Busa ang katawagan di ay sa iglesia nga gitukod ni Kristo, gitawag ka nag iglesia ni Kristo, og dili po na mao ang iglesia nga nias Pilipinas. Tungod kay kanang iglesia nga ni Kristo nga si Kristo mismo ang magtutukod, ana na magsumikad lugar sa dapit lugar sa Jerusalem, mga mahal namo nga magsuon. Sumalas pa sa buhat sa iyang kapitulo 8 versikulo 1. Busad kanang iglesia nga naas Pilipinas, dili kana mao ang iglesia nga original nga gitukod ni Kristo, kundi ang original nga gitukod ni Kristo nga iglesia adto magsumikad didto dapit sa Jerusalem, sumala sa buhat 8:1. Dili lang kay dias Pilipinas, bisan pa sa ubang mga nasod, bisan sa Amerika, daghan mang mga iglesia ni Kristo nga naa sa Amerika, di po na may mao. Kay wa sila may balugon sa gidangatan nato iglesia nga itukod ni Kristo. Ato margyon ning isa-isay karon ug unsay nitabo nato iglesia nga itukod ni Kristo. Karon kay ang gitukod ni Kristo nga iglesia aron may usa ang katawang Israel,
gitawag og iglesia ni Kristo? Ang pangutana. Unsa ba si Kristo sa iglesia? Sa Kolosas 1:18 nagingon siya mao ang ulo sa lawas nga mga iglesia, siya mao ang sinugdan o ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabuan sa tanan. Unsa si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod kay siya mao ang founder, siya ang pangulo, ulo siya. Pangulo siya kay siya ang magtutukod sa mga iglesia. Karon sa diha nga nagtukod na o natukod na ang maong iglesia, iyon sabay mabasa nato Brad Samuel, doon na ba'y gipahimutang diha sa iglesia o kinsa kining gipahimutang diha sa iglesia, doon na ba'y kalabtanan kining mga tao karon nga nagtukod og iglesia ni Kristo. Pulos lang na sila angkon apan dili sila may real nga tinuod nga gihatagan og katungod nga mao ang mga katawhan nga mao ang mopapadayon sa pagwali sa mayong balita kang Kristo kay ato magyuning tagud-taguron karon Brad Samuel unsay nahitabo nato iglesia ni Kristo nga iyang gitukod. Unang Korinto Brad Samuel i-ready ang kapitulo 12 bersikulo 27 ngadto 31 unsa man ang nahitabo sa diha nga natukod na ang maong iglesia nga gitawag iglesia ni Kristo unsay gipahimutang diha ni Kristo. Anya Brad Cesar, yatag ang pagkulagway nga sa diyang natukod na ang iglesia ni Kristo nga si Kristo mismo ang nahimong magtutukod ingon nga leader o founder sa maong iglesia kung kinsa ang nasakop niya ng maong iglesia nga iyang gitukod niya. Sa 12:20 City sugod sa unang Korinto nga basahon sa 27 nga tos 31 sa 31 inyong patalingugan kamo mo ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kanyo bahin ini og sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan yaw ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga magpagpangayo og mga sakit og pagtabang og ang pagdumala og sa pagpanultig nagkalaing matang sa mga dila. Matod pa, apostolis ba ang tanan? Gingon din eh. Propeta ba ang tanan? 29. Magtutudlo ba ang tanan? Nagahimo ba mga milagro ang tanan? Ang tanan makabaton ba sa hiyas sa pagpangayo sa mga sakit? Tigpamulong bag mga dila ang tanan? Nagabuhat ba sa kahibulungan o kahulugan ang tanan? Apan tingwaan ninyo pag-ayaw labi pa kadagkong mga hiyas mo sa ihatag ang pagkulaw kay Brad Cesar diha sa maong iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang una, mga apostoles. Oo. Ang ikaduha, mao ang propeta. Ang ikatulo, mao ang mga magtutudlo. Og ang magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpangayog, mga sakit, og ang pagtabang, og ang pagdumala, og mga pagnultig na kalaim nga dila. Kumusta naman mo? Hoy, kamong nagtukod karon og iglesia ni Kristo naa niyo ni mga hiyasa? Di ba ang naa ninyo hiyos? Kayo pangitaan mo mga buhat wa man mo. Malang mo mudala og ngalan ni Kristo pero ang mga buhat ang hiyas wa diha ninyo. Hiyos ang naa ninyo. Diha ang kalainan nga mag-angkon-angkon tag iglesia ni Kristo. Unya wa diha. Ang mga hiyas pulos hiyos ang naa ninyo. Mao manaron ang dakong question pangutana. Kamo mga membro diha po anang mga iglesia ninyo, ayuhan ninyo. Kung kana bang matangaon sa nitabo na tong iglesia ni Kristo, mulutaw ra gyud ni. Patalinghog lang. Karon gipahimutang una sa tanan ng mga apostoles. Unya ang ikaduha ang mga propeta, ang ikatulo maong magtutudlo, unya og magbuhat og mga milagro. Pangutana lagi subli. Naa ba ninyo kamong mga nagtukod karon og iglesia ni Kristo? Daghan, Dirak, GIL, uban pa, born again, Joba, unsab daghan kayo na Brad Samuel sila. Mao na karon ang atong sisaw, naa ba na ninyo ng mga hiyasa? Kay nag-angkon man mo og iglesia ni Kristo, ang naa ninyo dili hiyas, hiyos ang naa ninyo. Karon unsa pa ang gipakita? Unsa man ang gitawag usab nganong unsay purpose nganong gitawag ang mga apostoles Brad Samuel? Para ba magwali kang Jehova kinsa ba ang ilang iwali sa ikaduhang panahon buhat ni si Brad Samuel? Si Jehova ba gihapon ang ilang iwali sa ikaduhang panahon sa diha nga gitawag ang mga apostol
Kinsa ba ang ilang imantala o iwali? Si Jehova ba? Sumala sa atong mabasa sa ikaduhang panahon sa kang Kristo? Sa dihang miabot ang ikaduhang panahon sa atong Ginoong Kristo, Brad Cesar, kato sa mga katawhan niya nga mga apostoles nga gitawag sila, tud kay sa ilang bulaton nga sila gipinagtawag aron kay doon na sila bulaton sa pagwali o pagmantala. Nga kung unsa pud ang ilang himuon sa pagmantala, dili pod mantala nga yuba ang ilang gidala, Brad Cesar. Sanglit ang balita nga yuba sa atong nabasa, naghimog tugon nga ang Dios nga mosiyuba nga dili na hisgutan. Diretso lang Brad Samuel. Dili na hisgutan pa ang iyang ngalan kundi busa sa ilang panahon ang ilang imantala ingon nga gihatag sa Dios ngadto kanila balita ra sa atong Ginoong Kristo. Diaw 16 sa kanang buhat ingon og sa pagkakita nila sa pananaon diha ng lipasong kami sa pagikan paingon sa masinod niya sa dabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Mo kana ang ilang bulaton, Brad Cesar, ang ilang bulaton nga gitawag sila sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita. Mo na ang purpose sa pagtawag nila. Ngano nga gitawag ang mga apostol aron magmantala sa may balita. Karon sa diha nga gitawag na sila aron mumantala sa maayong balita kang Kristo. Ang pangutana, Brad Samuel, i-read ang Episo kapitulo 1 bersikulo 8 ug 10. Iasa na pod hiusahon ang tao. Dito ba balik kang Jehova o asa na po diya sa kaduhang panahon? Diya na po ba kang Kristo? Nabay mabasa sa Biblia nga diya gyud kang Kristo hiusahon na po ang makabig na po o mamembro na po sa iglesia ni Kristo nga gitukod ni Kristo nga ang maong mga ginsakpan o mga membro mao to mga apostoles, mga 12 ka mga apostoles asa po nila hiusahon. Brad Samuel, sumala sa Biblia. Sa diyang muhimo usab sila kay usahan, Brad Cesar, kay sila mo may gihatag sila nga Himo gitawag kasangkapan. sila nga may bulaton sila sa pagmantala sa maayong balita nga ang balita nga ilang gimantala balita man na ni Kristo kay mga mana sa unang sa Kolosas 1:27-28 balita ra gyud kang Kristo ang ilang gidala sa tanang dapit. Sa diyang muhimo usab sila sa pagbalita kang Kristo, sa diyang muhimo na sila kahiusahan, dili pud nila ihiusaon ng tawo ngadto kang yuba nganuman tungod kay dili naman na usab panahon pangyuba. Busa ang ilang kahiusahan dadon nila ang mga tawo nga sa diyang ang tawo mahimo na nilang paybaluon ngadto sa mga tawo nga ang paghiusa diya nagyud sa ngalang Kristo niya. Sa Episo sa ang kapitulo 1 bersikulo 9 hangtod sa 10 gingon kay diya sa tanang kaalam o pagsabot iyang kay palbalo kanato ang tinago may tod siyang kabubuton sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diya kang Kristo. Dunay laraw diya kang Kristo. Iyang gipadayag nga ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga paghimuon pagatumanon inig abot sa tukma nga panahon laraw sa panagiusa diya kang Kristo sa tanang mga butang diya sa langit o mga butang dinhi sa yuta. Busa ang kahiyusaan diya ay sa mga katawhan sa panahong Kristiyano kumo ang tao gipanagtawag sila sa Dios katong mga tinun-an ni Kristo tungod kay dunay may bulaton. Ang bulaton nila sa pagmantala man sa maayong balita kang Kristo, ang himuon po nila nga kiusahan diha sa ilang panahon dili pod kayusahan kang yuba kundi kayusahan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Karon ang pangutana. Kadtong mayong balita kang Kristo, diha man hiusahon na po dili na didto kang Jehova sa unang kapanahonan sa amahan didto hiusahon ang maong mga katawan. Pag-abot usab sa ikaduhang panahon diha na po hiusahon kang Kristo na po. Ang ato namang usisahon, Brad Samuel, atong usisahon ang Zacarias kapitulo 13 o kanyang bersikulo 7 ug 8 unsay atong mabasa dinhi sa Biblia. Nagingon dinhi. Pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karnero ug batok sa tao nga akong kauban nagaingon si Jehova sa mga panon. Dunay kauban si Jehova sa mga panon, nag-ingon dinhi sa maong tagna, sa mari ang magbalantay, og ang mga karnero managkatibulaag, tagna kiniha, og pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay, og may tabo nga sa tibuok nga yuta, nagaingon si Jehova, ang duruha, timan niya, ang duruha kabahin na pagaputlon og mga matay apan, ang ikatulo kabahin mahabilin. Og dadon ko ang ikatulo kabahin ngadto sa halayo,
Oh, gingo din ni og dad-on ko ang ikatulo ka bahin ngadto sa kalayo ug ulayon ko sila ingon nga pag-ulay sa salapi ug sulayan ko sila ingon sa pagsulay sa bulawan sila magatawag sa akong ngalan og pamation ko sila ako mingon kini mao ang akong katawhan ug sila miingon si Jehova mao ang akong Dios. Karon nag-ingon ang Biblia nga dunay pagasamaran nga magbalantay sa karnero. Unya sa diha nga masamaran ang magbalantay sa karnero, gingon dayon magkakatibulaag o pabalikon ko ang akong kamot ngadto sa mga magagmay og mahitabo sa tibuok kayutan nagingon siya ba nga ang duruha ka bahin nana pagaputlon og mga matay apan ikatulo ka bahin dunay mahabilin. Bikin sa bakaning magbalantay sa karnero Brad Samuel nga sumala sa tagna samaran kini siya unya sa diha nga masamaran kadto magbalantay sa karnero magakatibulaog daw to ang ikaduha kabahin sa mga panon bikin sa bakanang magbalantay sa karnero nga pagasamaran sumala sa Biblia Brad Samuel don na bay answer. Anya Brad Cesar, kung kinsa ka nang magbalantay sa karniro nga Samaran. sa iyang masamara na niya magkatibulaag dayon ang karniro sa mga panon. panon. Niya, ang magbalantay sa karniro nga samaran inyong patalingugan sumala sa Mateo siyang kapitulo 26 bersikulo 30 hangtod sa 31 gingon usa ka nakaawit sila usa ka awit sila nangadto sa bungtod sa mga olibo. Ug unya si Jesus mingon kanila, karong gabi una, kamong tanan mo nagpanibog tuod kanako, kay nay sulat kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay ug magkatibulag ang mga karniro sa panon. Busa kung kinsa di ka ng karniro nga magbalantay sa karniro nga pagkasamaran, sa dihang masamaran ka ng magbalantay sa Katibulag karniro, magkatibulag ka ng Duruha ka karniro bahin. sa panon. Ang ikaduha mga magkatibulaag. Pero dunay ikatulong gitag na. Nga mahabilin. Mahabilin. Pero ang magbalante sa karnero walay lain mao ang atong Ginoong Kristo nga gitag na nga mao kanang magbalante sa karnero nga pagasamaran. Karon kana bang karnero nga gisasambingay literal ba nga kana nga karnero dili kay sa Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 31 kanang karnero nga gisgutan diha sa sambingay mga tao kana mga higala og mga kaigsuonan nan tinuod ba nga si Kristo mao magbalantay sa karnero giangkon magyud na niya oo sa Juan 10:11 nag-ingon ako mao ang mayong magbalantay sa mga karnero ang mayong magbalantay sa mga karnero magahalat sa iyang kinabuhi sa pagkamatay lang sa mga karnero kung mao giangkon gyud ni Kristo nga siya mao ang magbalantay sa karnero nga pagasamaran sa diha nga samaran na kanang maong magbalantay sa karnero nga mao si Kristo ang duruha dayon ni ana magakatibulaag. Karon ang pangutana Brad Samuel, unsa ba ang matang unsa ba ang ipakita sa Biblia tinuod ba nga sa panahong Kristiyano duruha gyud ang natawag sa panahon kag Kristo Romano 9:24 Brad Samuel atong 3 apon kay duna may gitagna sa Biblia nga duha ka bahin na ana pagaputlon og mga matay apan adunay katulo ka bahin nga maong mabilin kini bang ikatulo ka bahin nga maong mabilin natawag na ba kini diha sa panahon kang Kristo beka na bang duha ka bahin sa Biblia Brad Samuel nga pagasamaran no nya magkatibulaag dayon tinuod ba nga sa panahong Kristiyano duha gyud ang natawag sa panahon kang Kristo ug kinsa kini sila ang maong duruha ka bahin nga mao kana sila nga magkatibulaag sa diha nga masamaran si Kristo. Ania Barsiar nga giingon nga gitagna nga sa diyang masamaran kanang magbalantay sa kaniro unya ang duro ka bahin mga putol mga magkatibulaag man sila sa panahon kang Kristo gihatag gyud ang pagulagway nga ang natawag sa panahon Kristiyano duruha gyud na kabahutong ubahin sumala sa Biblia. No 9:24 sa Roma giingon nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudyo lamang kundi gikan sa mga Hentil. Usab sa ang duruha ka bahin di ay nga natawag sa panahong Kristiyano, Hudiyo kana og mga Hintil. Mao kana sila ang gitagna nga sa diyang masamaran ang magbalantay sa karnero, magkatibulaag kanang mga karnero sa panon sumala sa gitagna sa Biblia. Oh, klaro kayo. Nga duha gyud. Giansirang gyud. Karon ang pangutana.
Unsa ba'y tagna sa Biblia na adtong duha ka bahin sa gipakita sa Biblia, brother? Unsa ba ang mahitabo ni adto? Kay magkatibulaag man daw tong duha ka bahin pero dunay ikatulo ka bahin nga mao ang mabilin. Unsa ba ang mahitabo ni adtong mga katawhan ni Kristo? Way labot ni karuna kay nga pulos naman ni angkon nun. Beon say nahitabo nadtong unang gitawag ni Kristo nga gitawag og iglesia ni Kristo nga ang ulo mo si Kristo. Unsay nahitabo nadtong mga tinun-an ni Kristo sumala sa pagtagna sa Biblia. Basaha Brad Samuel. Ha? Niya, Brad Cesar, basahon tang mao kini ang gidangatan lugar sa mga katawhan ni Kristo nga katong natawag nga duha ka bahin o duha ka utong Hudiyo o mga Hentil nga mao kato sila ang katumanan nga sadyang kanang masamaran ang magbalantay magkatibulaag ang duha ka bahin nga kun uno sa ang paagi sa pagkahislaag nila pagkatibulaag ni asa 24 sa Mateo inyong patalingugan bersikulo 9 inyong patalingugan hantod sa bersikulo 11 gingon unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan ug ipapatay kamo nila ug pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan ug unya matud pa daghan ang musibo gikan sa pagtuo ug magadumtanay ug magabuntahi ay ang usag-usa ug mutunga ang mga mini nga mga propeta nga magapasilaag sa daghan busa ang paagi dugay diay sa pagkasilaag o pagkatibulaag ni anang duha ka bahin nga nasakop lugar sa Hudiyo mga Hentil nga mga katawhan sa atong Ginoong Kristo tud kay kana sila gitagna nga sila mga putol o mga batay ang paagi sa pagkabutol tud kay sila matud pa sa bersikulo 9 unya matud pa ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan o patay kamo nila ug pagadumtan daw sa tanang kanasuran tungod sa ngalan sa atong Ginoong Kristo sa katong mga tao nga duha ka bahin nga natawag diehard nga misunod mituman sa kasuguan kabubuton sa atong Kristo kasila mga mahal namo nga magsuon naputol sila ug nangamatay sumala sa gitagna lugar sa Biblia. Ang tagna ni atong unang natawag nga iglesia ni Kristo way labot karon kay pulos man ni angkon. Ha? Mga matay to sila. Unya ang katong diehard nga tuo kang Kristo, may salaag to sila. Nganong may salaag to sila kay naaday manunga nga mga mini nga Kristo. Dili tinuod nga Kristo gitawag og mini nga Kristo. Mao na ang nahitabo sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Unsa pa? Sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 9 nag-ingon, kay sa akong pagunahuna ang Dios nagpadayag matud pa ni Apostol Pablo sa iyang pagunahuna nga ang Dios nagapasundayag kanamong mga apostoles diya sa kaulay ang sa tanan ingon nga mga tao nga gigahin aron ipapatay tungod kay kami nangahimo mang mga talan-awon sa kalibutan sa mga manulunda og sa mga tao. Busa ang mahitabo diay sa mga apostoles sumala sa tagna sa Biblia mga matay to sila mauto ang gitagna sa Biblia nga duha ka bahin mga putol og mga matay pero dunay ikatulo ka bahin nga mahabilin sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Nan kumusta? Kumusta kamo karon nga nag-angkon? Katoliko, SDA, Protestante, Born Again, Jesus Miracle Crusade, JIL, El Shaddai, Iglesia ni Cristo, Jesus is the Rock, Baptist, Jesus is the Answer, What is the Written, Pentecostal, Born Again, Assembly of God. Kumusta naman mo dong? Apil ba mo? Dili mo, wa mo'y labot. Nga naman, kay ang unang natawag mo tong Hudiyo ug mga Hentil ang may tabo nila mga matay to sila nya sa diha nga mga matay kadtong mga diehard mahisalaag tungod sa mga mini nga Kristo. Dili ka mo mga mini karon? Ay mo kasakit kay tinuod man ni prangkam ning PBCA Banulte. Kay pakitaan mo buhat wa mamay buhat. Kay ang mga buhat sa mga apostoles naama diha magbuhat og mga milagro. Mag-ayo mga sakit. Magsulti na kalang dila, naaba mo, anak. Mungutana namin ninyo, naaba mo ano yung mga hiyasa sa tinuod kay iglesia gagitukod ni Kristo? Wa! Ang naa ninyo, hiyos, dili hiyas.
Mo ni prangka-prangka pagkasulti ba? Karon ang may tabo day mga putol to. So kay naputol man, unsay kapuslanan? Kay ang mutunga man daw mga mini naman kuno na. Ha? Mao man naron. Klaro na to ni, di ba ka mo mini? Pinagdala-dala ba mo Kristo? Ang tagnas Biblia, manggawas ang mga mini nga Kristo. Mga mini nga mga magtutudlo. Mao man naron. Karon ato ang sisahon. Kay doon na may ikatulo ka bahin, Brad Samuel, nga mao ang mabilin. Ikanabang ikatulo ka bahin nga mao ang mahabilin. Sumala sa tagna sa Biblia. Basaha ragod, Brad Samuel, ang Juan 10:16. Unsa ba ang gipakitang payag sa Biblia, Brad Samuel? Ani abad si Sir, kung kanang mga nasilaag nga duruha, unya doon na may ikatulo ka bahin nga nabilin, kana sila asa man na sila pa himutang sa ikatulo? Oo, kanang ikatulo nga gipatinaw usab kana sa atong Ginoong Kristo nga matud pa niya sa 10:16 matud pa sa atong mabasa, ug ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop ni ining turila ingos Kristo. Kinanglan pagadamanduan ko usab sila ug sila magapatalingog sa akong tingog ug usa raon niya ang panon ug usa ang magbalantay. Usa sa panahon dahil sa atong Kristo daan ng gipasidaan sa atong Ginoong Kristo nga matud pa niya siya aduna day ubang mga karnero. Pagka ubang karnero, wala pa matawag. Iskot og ubang mga karnero wala pa na mawala Matawag. matawag. Niadtong wala nakaapil ni adtong unang pagpanawag Oo, niya. unang mga karnero. Iyang mga katawhan nga natawag nasakop tos duruha ka bahin Hudiog mga Hentil. Musa wala na sila makaapil ni adto kun dili naa pa na sila gipatina pa na ni Kristo nga siya adunay ubang mga karnero nga dili sakop ni ining maong mga karneruha. Kay dili masakop pagkatawagon pa na niya kay matud pa sa atong nabasa ug ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop ni ining turila. Karon, Kinahanglan matud pa niya pagamanduan ko usab sila ug sila magapatalingog sa akong tingog ug usa raon niya ang panon ug ura usab ang magbalantay. karon kay kining ikatulo ka bahin, kay ang nahitabo sa panahon Kristiyano duha man tong natawag Hudiyo ug mga Hentil, mga matay mato sila, may salaag mato sila tungod sa mga mini nga mga Kristo nga manglutaw sa kalibutan. Nang ikatulo ka bahin, Brad Samuel, wala pa daw na matawag sa panahon Kristiyano. Naabay atong suporta nga kana sila asa na sila mahimutang kini ikatulo ka bahin nga mga karnero nga tawagon na pud ni Kristo. Buhat 2:39 ang basahon nako, the Act of the Apostle by Rio Translation nag-ingon, and you will receive the gift of the Holy Spirit. For it was to you, the gift was promised to you. You are your children, and to all those distance, time, and places whom the Lord our God called to Him. Kung sabay giingon, din ni sa Bisaya, og inyong madawat ang gasa nga Espiritu Santo, kay ang saad alang kaninyo, og sa inyong mga anak, ikaduha, og sa tanan nga pagatawagon sa Dios diha kaninyo nga sa ato pa naa sila sa halayong kapanahunan ug kayutaan. Kung mao kanadang ikatulo ka bahin nga mga karnero nga wa pa matawag panahon kang Kristo, unsa ang gipakita sa Biblia? Matod pa nga pagatawagon sa Dios diha kaniya ang sa ato pa nga naa sa halayong kapanahunan. Kun mao tawagon pa daay na sila pero naa pa na sila sa halayong kapanahunan ug kayutaan. Tawagonon pa na siya. Karon ang ato namang idugang, Brad Samuel, basahon ko ang Buhat 2:39 nga Biblia nga ako pagabasahon ang pulong sa Dios nagingon, tungod kay ang Espiritu Santo gisaad alang kaninyo sa inyong kaanakan ug sa tanan nga mga tao nga tuwa sa layo sa tanan nga tawgon sa Ginoo nga atong Dios nga muduol kaniya. Kung mao naada na sila sa halayo paday ng mga tawhana kana mga karnero nga ang karnero mga tao na tawagon pa na sila, naa sila sa halayo. Biyon sabay gipakita sa Biblia, Brad Samuel, basaha ang Biblia, Brad Samuel, nga kay naaman sila sa halayo tawagon pa man ng maong mga karnero o mga tao.
Iasa man na nga pagkahalayo, Brad Samuel, basaha ang James Moffat translation sa Isaiah 43:5. Diin nga pagkahalayo, Brad Samuel. Sumala, Biblia. sumala pa sa hubad sa James Moffat translation, Brad Cesar, sa 43 verse 5 ngigingon, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Busagikan sa layong silangan, pagadadun ko ang imong kaliwatan, o gikan sa kasadpan pagatigumon ko sa busa dunay mga kaliwatan, Brad Cesar, Nga? kanang gingon nga ikatulo ka kaliwatan nga wala pa matawag sa panong Kristiyano nga gitugaan kana nga kun asa kana sila nimutang naa kana sa halayong silangan. Kun mao, kana di ay ikatulo ka bahin nga mga kaniro o mga tao, kay tawagon pa man na sila, kay halayo pa na sila, tawagunon pa na sila, naaday sila mahimutang sa halayong silangan. Sumala sa gipakita sa Biblia sa Isaiah chapter 43 verse 5 sa James Moffat translation. Karon, unsa pa ang dugang gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Basaha ang proverbio sa unsa gipakasama ang mayong balita, Brad Samuel. Sumala sa proverbio 25:25, ug asa usab kana mulutaw ang maayong balita. Aniya, Brad Cesar, pagbasahon ta ang 25:25 sa proverbio kung sa unsa gipakasama kanang gibalata diyan ang mga Gibalita. kaliwatan o gibalita niya ng mga kaliwatan nga Na ikatulog sa halayong silangan. mahimutang sa halayong silangan ya o sa 25:25 inyong patalingugan ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka gihaw nga kalag, mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa kana di ang dala niya ng balita nga mga katauhan nga katulo kahutong nga naa lugar may mutang sa halayong silangan, ang ilang pagbalita ang nga gidala kana gipakasama kana sa bugnaw nga katubigan nga tambal sa kalag nga giwaw kun asa mulutaw naa kana sa halayong yuta. Kun asa dapit ang halayong yuta nga gisgutan sa nato sa Biblia naa sa halayong silangan, pero asa man ang halayong silangan malutaw nining maong pagkapanahunan nga may dala ka ng mga katawhan nga ang ilang gilala sama sa bugnaw nga katubigan. Sa lain nga referensya, Brad Cesar, sa mga lugar sa basahon sa A Brief History of the Philippines by Alejandro H. Fernandez nga gitudlo nila kung asa ang lutawan o asa ang katumanan ni anang sa halayong silangan matud pa sa page 114 nga in Legazpi's time seems the Manila seems the living commercial center trade of the Philippines, at it was the center trade of the Far East. Busa ang Pilipinas di ay mo dire kini ang katumanan nga gitubok nga nasod nga katumanan sa halayong silangan nga niadinhi ang mga kaliwatan Nga ikatulong. nga ikatulog kautong nga gisgutan ni Kristo nga wala pa na matawag sa iyang kapanahonan kani nga kana sila pagatawagon pa sa dihang natawag na naamlutaw sa halayong silangan nga ang halayong silangan niya sa Pilipinas nga may dala ka ng mga katawhan nga ang ilang gidalang balita gibalita sama sa bugnaw nga katubigan nga tambal sa kalag nga giuhaw. Karon, doon na pa'y dugang pruiba na na, Brad Samuel. Sa Isaiah kapitulo 24, versikulo 15, gidugangan pagtagna sa Biblia. Unsa man ang gingon din eh. Bosa himayaan ninyo si Huba sa silangan, bisan pa sa ngalan ni Huba ang Diyos sa Israel dito sa mga pulo sa dagat. Asa di ay mahimutang ang maong ikatulog kabahin nga mga katawan na mahimutang Sa mga pulo sa dagat. mga pulo sa dagat. Dugang Karon, description. kinibang Pilipinas sumala sa pagdescription kay ang tagna sa Biblia mga pulo man sa dagat. Kinsa ba ang katumanan gagisgutan sa tagna nga mga pulo sa dagat? Way lain, pasado ang Pilipinas kay ang Pilipinas sumala sa The World Almanac and Book of Facts, ang 1986 edition nga gitawag in our country. Giingon din ha, the country consists of some 7,107. The archipelago has a coastline of 10,850 miles Manila Bay with an area of 770 square miles. Biingon din nga ang nasod nga nalangkob nga adunay 7,000 o 100 ka mga isla ka mga pulo kapupudan adunay kadak-on nga city 170 milyas kwadrado. Kun mao nga ang Pilipinas
maoy pasado sa halayong silangan kay ang Pilipinas mao ang nakahimo nga aduna lamay mga pulo sa dagat nga naglangkob sa 7,000 o 100 ka mga isla bisan pagani sa Philippine history. The Philippine having 7,100 island. It is the world largest archipelago or group of island. Kumao ang Pilipinas pasado ni adinhi mulutaw ang ikatulo ka tuo nga makatawhan nga pagatawagon pa kay kana sila wala pa man matawag sa panahong Kristiyano kay ang natawag sa panahon kang Kristo mao mantong Hudiyo ug mga Hintil, pero doon na may ikatulo ka bahin nga maong mabilin kay ang maong dura ka bahin ang tagla sa Biblia mga matay man to sila dili in taon ang magwali og Kristo kundili ang iwali sa ikatulo ka bahin nga mga katawan wali ka na sa Espiritu Santo. Brad Samuel, sumala sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 basa Brad Samuel nga doon na bay mga tao nga kasangkapan nga ilang iwali dili na po Kristo tungod kay ang Kristo dili man kanahingpit. Sumala sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Naabay mga tao Brad Samuel nga gihimong kasangkapan nga magwali sa Espiritu Santo. Brad Cesar, matud pas unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 inyong patalingugan mga malnamo nga maaksyonan ug kanila gipadayag nga dili silang kagalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinalalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga malunda nangandoy sa pagsudong busa sa diyang mulutaw di kanang mga kaliwatan nga katulong hutong nga mabilin nga naa lugar may mutang sa halayong dapit sa Pilipinas Cesar mga kaliwatan kana mga katawhan kana nga ang dala nga wali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Oo, kaya ang Espiritu Santo mamanipuli ni Kristo sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26 nga ang basahon ko nga Biblia ang pulong sa Dios nangingon kini mga butanga ginasulti ko nagdaan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kun makagikan ako ang magdadasig nga maong Espiritu Santo maong ipadala sa amahan puli kanako siya mao ang tudlo kaninyo sa tanang mga butang ug mapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Kun mao kinsa ang puli ni Kristo mao ang Espiritu Santo sumala sa Biblia dili in taon kini mga reliyon karon kay tungod sa ato usab nga mabasa sa Zacarias chapter 13 verse 7 nga ang basahon nako giingon kana dinhi sa gipakita sa Biblia giingon dinhi awake o sword against my shepherd against the man who stand next to me declares the Lord of hosts strike the shepherd and the sheep will be scattered I will turn my hand against the little ones. Kun mao ang gitawag sa Biblia nga ang Espiritu Santo mao ang next to me sumala ni Kristo nga mao'y puli ni Kristo sumala sa atong natagad sa Biblia. Busa tungod kay napupos naman ang atong mga oras Brad Samuel at kita ingon na lamang nga dili in taon kini mga reliyon karon nga nagwali og Kristo nga mao ang atong ilhon kundili ang atong ilhon nining bag-ong panahon karon wali na sa Espiritu Santo kay kining nagwali og Kristo dili kana sila mao ang gipakita sa Biblia sa una ra nang kapanahonan sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. O kana ato naman ang nasayran nga ang pagwali kang Kristo dili hingpit og dunay mopuli na nga mao ang wali na sa Espiritu Santo. O kita mingon na lang Brad Samuel, dagan salamat sa atong langiton nga magtutulo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. sa mga panalangin niya nga hatag diri kanato. O manghinaot kita nunta dugang pang mga kamatuoran nga imutudlo diri kanamo Master. O manghinaot kami nga unta nga atagan mo kami sa kabasko kanunay sa among mga panglawas uban usab sa mga listeners namo ug naglantaw sa Facebook ug sa YouTube kini inyong alagad sa kanginan Brother Cesar Patiog dagang kay salamat ug ubaon usab sa akong kauban nga mga nga magwawali. Ug ginasabi si Brother Samuel Mindimor mingon lang kaninyo nga antud sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa samang oras ug istasyon ug maayong udto kanatong tanan.